Ma'am Gina Pascua, condolence po. Iti nakapasama kan ni Mister mo. Ma'am, pakistorya man, ano iti nagbalin, amo yung rason ng papatayin agad ni Mister mo. Idi may panggip ti love triangle sir tamo. Kasi idi data sir. Uri kasanot aduk kariririn nga kasi data sir nga asawa. Love triangle. So, mo sa iti third party ni Mister mo. No ti kalibin sir ada third party na. Ngayon ti war sir jak amo kasi hamimit may gaman di cellphone na. Ngayon no duma sir. No adat ti balay. Madamat bit video call na tagit ay babae na. So nga kung kunak kanya na alwadam kunak kanya na sir. Nga dakis kag babae. Sa mo kumamit ko kwenta da kabbalay nakit baka suntot bakal alam ko na sir kanyan. Nanahin nila tabagbagaan sir. Certain sir. Di kalibin na hani mang nailin. May iti November 19 ti pesto sir. Ay 16. Pesto siya, ada pesto. Ti pesto iti diskulan jabar sir. May zona may nakipangan. Yung di na mag-check din ang damagan na sir no ayan na nila kay ko. Yaka mo manang kunak pas da kay metekin kinuntak kunak na pan nagpasadat amo kunak sir. Ti mga 19 sir hana siguro mga uray ni lakay ko sir. Tinawagan na kang video call jeep isto. Nakigtutak nga bigla nga ko na circuit. Lo ading ko. Apay manang kunak kana. Ada nakasarita nga kakabagyak nga taga Sanchez Mira kagayan. Nga pangtirak deta ni Romel Tapno agsardingin po na sir. Nagigtutak na bigla sir. Guan, yung pangig ko dagit anak ko sir ta video call nga rod sir. Among arami din dito manang uray kasan o trigat ko na. Among iko ko ti batas ti imam ko. Yung takderam deta ading takderak deta saritak ko na sir. Tiyan mo may akit kung kuna na lang at iko sir. Di kan sumarunong nga aldaw, idi kalman, may mani. Kaya't na pan sumugod di barangay 5 sir, yung kuna kaan. Haan sir ni Mang Nilin sir, di kalibin na sir. At tan sir, gabo madanagang kami sir ta baka kasta inda isuna, sinarunumi. May madagdarat sukat barangay hulap tang punak di kalman sir. So di sir napasama. Yung jak amo nga kasta nga mapasamak ti karabyanan na sir. Ni Mang Nilin atos tunagan naman. Basta di Facebook na sir ket Nilin Ali Pascuamit lang sir. Paggiganan naman. Gububra di barangay Takamanggaan sir. So ti may sapay nga Win sir. live in nila kayo. Okay. So dirabi Win. may pelat nila kayo mo. Win sir to may mangipanti ni Rabi nga may sir. May mangipanti gatas ta ubing mi sir. No saan si Dainda. Basta numalpas mga basta no agpasada sir mangyawid ti isa nga bilog nga inumin na. Hindi sakbay mapan sir din kami di pesto ko nak kanya na sir. No may bus mo to deta hanggang taro mo nagpasada kasi nakainom ka ko na sir. Pagkamuanan na sir madi agbayag tartaray di man ugang ko sir nga mawala na si Baba. Nagbabaril lang isang lalaki na ako sir. Di kinamat ni sir. Di may amo nga di kutse nga ang labas kanyaming nga nina ka nadungpar. Kinungpar pa ikit na ako mag-iina ka nagtataray ka maamin dito sir. Hindi madanunam nila kay kon sir nakaudakal bet bicycle na. Hindi inarakop ko iso na sir. Ngayon naputak din nakitak tama na nga ulo na. Gang angis pa lang. Hindi dumanong ka hospital circuit hindi ka nga awahanin. Okay. So kaya nasa manugang mo, nakita na pimal to. Ayun sir. Gitit na kalugan ti kotse. Ayun sir. Di manugang mo, isunat ng bakal, di likod sa arming na. Ayun sir. Ti buti, tinangalan na buti sir di pisto. Han yung ma-describe di kotse, plate number, kanina ti pimal. Nakastaan sir kasi ti kulay na sir nalabagal. Yan yung manugang mo ma-identify na dito. Ayun sir. Nalasin na. Ayun sir. Ano't suot na kang dito? Kasla nakakwati soldado sir. Pumuplats. In black short sir. Okay. So, patsen nyo nga... Medyo nalukmig nga lalaki sir sa tibagana. So, patsen nyo ma'am, nga takin aramid, deti mo lang ng pangtak ni Ma'am Nelly.
Hindi tayo may sa atapin mo. When, sir? Namin ado na nga pinantaan kasi. Kaya ko naman nga binijukol na kay Pai, magana. Tapos other day, sapsapulin na pa yun. Na-open may petty account na, sir, nila kay ko. About the gijay chat na kinila kay. Na-open tabalasang ko, sir. Pinicture ti police station, sir. Ada pang tanad dyan. So ano ti mensahe mo, ma'am? Ano ito yung tilipodan natin arami dito yung Sino ka mga nang palto-paltog na asawa? Kuray kasalot, bigat mi kunak pumanin. Agin inanos kam lapta. Kuray kasi tinabasamak ka niyan. Musi ka mga nang paltog dito asawa. Rumor ka kuman para nagitan na kung ano. Kahustisya lang ti. Alalain mi, sir.